sa hotel na buwang harap-harap guys init kayo. Gusto magpa-tent sa inyong mga sakyanan guys, dire lang sa Ken Tigato Road sa may Luksungon jud. Digid siya makita sulod eh, no? Bukan diwala. Dapat alak. Sino pa man itarawag sa gawas pag maabot mga ininanong mo na yung civil police na yung pinakaugagin niya. Kilang natin, pero ano, civil police magamin siya. Nano na gini gini mendakot ng sekinanan kay nano na. Nano. Selamat tuh sah. Oh, selamat ya sir. Thank you, thank you. So guys, si siapa lang daw? Albert. Sir. Albert. Sa gusto magpa-tent dire. Itulah kaklase mo kan sir, mohang film mo itawag ra. Oh. Ay ko ana ko train ako ko pantong brown optic for Thailand. Tapos na po kay clear blue. Ini memang kita sa kuha ang ini pantong nindre. Pantong. Ito na yung muna guwapo sa market karon nga nano ceramic. So, selamat sir. Sige sir, salamat ki sir. Thank you, thank you. Udah guys, baru tuh guys. Unano ka na yung mga kuwan? Joel, pwede nakamaklag ko. So, dili pa rin mo clear tayo guys, kaya kailangan mo din siya muuga daw. So, ba't siya sabi? Mana nih yang view sa sulod? So, gugabi daw. Solaya na to rin. Di pa man dainin, no? Di pa man uga.
Mohon to guys, maraming salamat.